Bangga. Oh, Kanang gusto nta ko makabalo mo drive og sakyanan ba? Tudloi ko bi. gusto ka mo kabalo mo drive og sakyanan. Hmm. O sige, pero dili ta dire. Asa man di ay? Kay motor man ni atong gidala. Nya gusto man jud ka makabalo pag drive sakyanan. Oo. Dito ta sa sulod kay para tudluan sa taka sa mga basic sa pag-drive sa sakyanan. Para inigpatong nimo sakyanan ba? Largo na ka ana. Oh, sige sige. O sige tra. Karon, makabalos jud ko mo. Sige lang jud. Wa jud kay yes. Langga, gunitin niyo. Kay tudluan man ta ka sa mga basic. Dapat kanilang sa ato ang praktisan. Gunitin yung karon. Wala to man eh. Mag-practice ganit tas mga basic no sa pag-drive no para makabalo ka. Kaya wala pa man ta sa nobila, lisod po kay kupatong ka largo dito. Kay mabangga ha. O sige ana. Gunitin niyo ha. Oh, sige. O, ang una nimong buhaton, ato sang itis ang imong mata. Mata? O. Yana, tabuni ang imong isa ka mata. Yana gyud. Ayaw pug tanaw dia sa plato di dapat sa tubangan kay mabangga ka. Ano ta buna ang mata nag-drive gani no? Mabangga man ta ani. Importante nilang ka kay kanang magkuha ka o kanang driver license. Itis man na imong mata. Ano ba di ay? O. Yana ha. Sige. Kunya pagkauman, apikas na pud mata. Kas mata. Oh, kailangan nimong mata na sa tubangan ha. Ayaw gyud tanaw na sa plato. Oh, ang pikas na pud. Oh. Karon nga jud. Tama naman na oh. Sige. Mga bangga man puta nimo tabunan daw ang Ay na mata sige daw. reklamo. Di kay part ni sa tutorial sa pag-drive. Dayon, balik na sa manubila. Nya. Ina. Mo ni say left turn. Sige, tuyok. Ana. Hinahinay. U-turn na po talangga. Sus. Kabalo na kalangga ba? Kani sa pag-drive langga, simpre. Kabalo naman ka sa pag-left turn, U-turn. Atong i-review. Sige. Sige ha. Sige. Ibalik na to pag-test ang imong mata. Sige. Ana. Tarong nga jud. Oh, gitaro man na. Sige, pikas na pud mata. Tabuni. Okay. Okay na. Sige. Balik ta sa pag-drive. Ana lang ka kay bukuan man ta ko. Ana, balik na pud. Ana. Ya. Karon kanang nag-ulan. Magulan. Nag-ulan kunuhay. Atong anaon ang manubila kay kuan kuno wala man ta sa sakyanan. Siyempre, drill lang ta magkuan kay murag wiper ba? Wala. Ya pagaman. Left turn. Left turn. Pagaman U-turn na puta. Ana. Siyempre kay nakabalo naman ka unsa ang pag-drive. Siyempre no, malipay man jud ta. Makabalo ta pag-drive. Ato na ni siya ibutang. Bitaw. Kaya kay karon nakabalo naman ka pag-drive, wala man ang driver nga. Ay, salamat kay nakabalo na jud ko pag-drive. Malipay man na siya lang Ay, ana. salamat. Kau na jud ko mo drive. Katawa mo kasi ko ah. Di ba, ang nalipay ko ba nga kabalo na jud ka mo drive. Taga na. Lagi tagaan ta kag premium karon. Tagaan ta kag award ron kay kabalo naman ka mo drive. Wala dai na may award. Pero bago sa tan-awon sa nimo imong now para makita nimo ang dagway ba nga ikaw nag-drive ka. Tanawa ha. Ang lagway. Ikaw ba na? Hindi mo na angan. Patay ko balik ka dire ha. Patay na jud ka. Tawo na ang dagway nimo ha. Ay,